Anyos nga ginang, libre nga naoperahan sa iyang bugon sa pancreas pinaagi sa medical team sa probinsya. Dawato nato si Michelle Bala Monte de Ramos sa dugang detalye. Usa ka 36 anyos nga ginang ang maayo na usab ang kahimtang sa iyang panglawas human kini malampusong naoperahan ang bugon nga anaa sa iyang pancreas si miaging bulan sa Marso nining tuiga didto sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Cebu. Kini pinagi usab sa tabang sa medical team sa kagamanang probinsyal. Si Zoraida Parami Navarro, lumulupyo sa barangay Kawa-Kawa, Dakbayan sa Dapitan, ang mapasalamaton og dako ni Governor Uy ug unang ginang Belen Uy, gumikan sa pagtabang kaniya nga maulian sa iyang gihambin nga sakit. Ang hapon sa tanan, ako si Zoraida Navarro, taga Kawa-Kawa, Dapitan City. Dako kong pasalamat ni Governor Berto Y. Uy sa iyang pagtabang nako pagpadulong sa Vicente Soto Cebu Hospital nga bisan maskin piso wala minabayaran. Sa Bulacan, nahidangat si Navarro sa medical team sa Kapitolyo. Una kining miduol ni Kawa-Kawa former barangay Captain Fe Valladares, kinsa iya ra usab nga ayaan. Dugang ni Zoraida nga una nagdalag na ang iyang kalawasan gumikan sa maong bugon sa pancreas. Uban gihapon sa paningkamot ni Miss Gallegos sa medical team, dali nga nakasulod og na-admit si Zoraida sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Dakbayan sa Cebu ug naperahan kini sa iyang gibati. Ang dako kay kong pasalamat ni Gobernador Oy. Wala ko gadahom nga matabangan daay ko niya, pero natabangan jud sa ko pong ayaan. Maoy nang ayaan ako nga si P. Valladares, kapitan sa ex-kapitan diri sa amo ang lugar sa Kawa-Kawa, Dapitan City, nga siya mo'y nangamot og tabang nako. Maong naoperahan ko kay gayilo na kong taman dayon na ay nakita nga bugon sa ako ang pancreas, pero dili ra dayto siya kanser. Pasalamat pud kay ko sa Ginoo. Pasalamat pud ko ni Ma'am Dina Crisostomo sa iyang pag-assist nako diadto. Dali ko gi-entertain, wala min nadugay og entertain, na admit dayon ko kay palangga ko sa doktor diadto lagi gi-priority ko dayon. Pasalamaton usab ang mga pasyente sa mga doktor sa mga tabalanan tud kay giatiman siya pag-ayo og walay pili nga mitratar kanila mapobre man o maudunahan. Si Zoraida nakadawat usab kini og 10,000 ka pesos nga financial assistance gikan sa probinsya. Nasa ila nga daghanan ng mga pasyente nga tabangan sa kagamang probinsyal pinaagi na sa medical team. Ang Dina Crisostomo, salamat sa mga medical team ninyo ma'am, ninyo tanan. Labi na gyud ni Governor Berto Y. Uy og sa iyang asawa nga si Ma'am Belen Tang Uy. Dok Navarro pod, salamat. Mga doktor sa Cebu, palangga Vicente Soto, palangga kayo mi, bisag pobre kayo mi, wala mi nilagi, wala sila pili, bisag pobre mi, sulti jud kog taman, ana-ana, wala sila pili, taga-adlaw, siging grounds, maunay nakalami sa Vicente Soto. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Lady Mereluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.